Atensyon sa mga gustong muinom og bino atol sa Sinulog Festival 2024, ayaw lang sa kuno na himua kay hingpit nga ipatuman sa dakbayan sa Sugbo ang liquor ban. Kini pinasubay sa City Ordinance diin gihangop usab sa Philippine National Police alang sa mas epektibong pagpatuman sa kahapsay ug kalinaw. Anang report ni Alan Domingo. Gipahibaw ni Cebu City Mayor Mike Rama nga higpit idili ang pag-inom sa bisan unsang ilimnong makahubog atol sa Sinulog Festival 2024 celebrations. Apil usab ang pagpamaligya sa bisan unsang matang sa ilimnong makahubog. Sobleng gipahibaw ni Rama nga gidili ang pagpahigayon sa mga street parties atol sa Sinulog aron mapugnan ang posibleng pagtumaw sa kasamok gumikan niining maong kalihukan. It goes without saying, without even a liquor ban, it's ban. Okay? Kaya kung liquor ban, i-emphasize ko ng word, anak. But, di sa kumingon nga, paghubog mo sa inyo, ha? Eh, hindi mo na public place, private place pa na. Pero inigawas ni mo, you end up into trouble kung sa manang intoxication. Gihangop sa Philippine National Police ang kamanduan sa mayor. Gawas sa mga presentos kapulisan sa dakbayan aduna usay mga bus nga gibutang sa mga strategic area sa syudad nga katanggungan sa mga magpabadlong apil na mga makalapas unya sa ordinansa sa syudad. We believe that this is a good measure, no? As far as maintaining peace and security is concerned. Sa pikas bahin, naglaom gihapon ang mayor sa Sugbo nga mosanong sa iyahang hangyo ang mga mayor sa mga lungsod ug dakbayan sa probinsya Sugbo, ilabi na ang gobernador sa iyahang pagdapit nga mosalmot sa Sinulog Festival diha sa SRP karong Enero 21. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. GMA Regional TV Live.